Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Buntag naman di ay. Oh, yun na. Doon naman itawag. Ako tubakon. Hello? Oh. Ikaw? Ayaw sugo-sugo ka, madawat ang iyong beauty. Hello. Ay pagngangin mo cellphone. Hello. Oh, shit. Gipaong sa birgatini ang cellphone. Makalagot. Pero anyway, sige lang. In due time, maako karagihapon siya rin. Maako karagihapon. Makalagot. Makalagot! Nang Isabel! Nang Isabel! Oroy, nagtawag man si Daisirel. Mura man og nasuko. Ay, ako ganing adtoon, be? Unsa man unta, Daisirel? Please, good ko og tubig nang. Ay, sige, Day. Magkuha sa kog tubig, Day. Salamat nang. Salamat nang, Isabel. Nga naman, Day. Nga daw, suko ka man kaayo, Inday? Ay si Franco. Nagsamok-samok na po ang kagwang. Hala, oy. Ay, kadili pa magkasabot ang tawhana, oy. Kagwa bagoy batasan na niya, Day. Mulang? Ay. Yun na. Si Nanay Erma. Asa man di ay? Ay, Day, murag tuwa sa iyang lawak, Day. Sabel! Chanel! Asa Ah. naman mo? Magrosaryo na ka! Hala, speaking of your nanay, Day. Sige nang. Manggawas sa tali ni Salawak. Ato na ta sa sala. Ay, kinahanglan jud, Day. Aron dili ta kapiso. Oh, nanay! Ako nang dakutan ang mga kandila kay magrosaryo na mi. Mas maayog doblehon jud ang pag-ampo ilabi na jud karong panahon na. Kinahanglan jud magpaduol sa panalipod sa Dios ug sa mahal nga Birhen. Nay Erma? Oh, di man day mo gikan, ha? Isabel, diin mo gikan. Ay, diha sa kwarto ni Inday Shirel nang. Nahala, magrosaryo na ta. Aron ta mo panalipdan sa kanunay. Sige, Cheryl, ikaw ang mulid sa atong rosary. Di ba kada gabi raman kita magrosaryo, ma'am? Ibuntag pa man ron? Nga naman di ay ha? O sa may problema kon buntag? Nga wa man tay laing buhat karon. O nay, sige. Magsugod na ta. Ikaw diha nang Sabel. Sabat na lang diha. Ay nagdaghag pangutana. Ay, Day Shirel. Kaiso po gining ng Irma, oy. Singhag dayon, bisan nangutana lang. Ay, paet baya. Bompanes. In the name of the Father, In the name of the Son, Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Kinikid si Cyril. Iglas pas manata din kakwang. Mako karagapon.
ako mo surrender? No. Shit lang. Huwag kung mahako ko na ikaw. Madimdim ko na po ang imong katamis. Ingon man ang imong kakrunchy. Ako ka lang, Cheryl. Ako ka lang. Ipanikoro ko ka na. Ako ka lang. Ako ka lang. Isabel, unsa ka tinuod nga dunay tawo nakaso din sa ato? Kuan, kining, Ngayon di ka man makatubag og diretso. Naanay. Kay nagsamok-samok. Unsa buhat mo ipasabot? Si Franco, nay. Kinsa man ka na siya, Cheryl? Ado na ba siya tinguha ka nimo, ha? Sultihi ko. No. Dili, nay. Ug wa ko'y interest niya. kuan man guna siya, ma'am. Murag, stoler? Unsa stoler? Kuan. Dili stoler ng uy. Kundili stalker. Ay, syalan bago di ay day. O gano'n nakasod man siya din sa ato? Ay, nilahos man siya og sa kadire-day? Adire na Irma? Sunod gani, pagmatngon mo, aron di ta mabutang sa peligro. Kung ikaw, Isabel, panirado gyud sa bay, og ayaw patakag pasod og mga tao nga dili nato kaila. Nasabtan mo ba, Isabel? Ay, yes, ma'am. Bitaw, sige lang kag yes, ma'am, yes, ma'am. Yes, ma'am, kadiha. Nala, palihog kong tawag dito ni Dadin. Katong reflexologist. Tawagan lang dito sa parish office kay magpa-home service ko. Magpahilot ko sa akong mga TL. Sige, ma'am. Nay, mula ka una ko ha. Asa ka naman sad mo adto, Cheryl. Naalam ko'y atuon sa kumbento kadiyot. Ay, nala sige, pag-amping. Ay, yun na pa. Doon na gihatod hang akong amiga nga mga mangga. Daghan na pa kaayo to, og para ato to. Sobra na kito para nato. Dati lang unya ang pare dito. May nalang nas taga-kumbento. Unya inapod si padre nga dunay muduaw niya, direktor sa Catechetical Apostolate Ugma. O nay, ako lang siyang ingnon. Sige na, Irma. Ato na ko. Uy, murag sana kayo ang panagaway ni Cheryl kung makadungog sa ngan sa pare. Dili ka nga. Dili po tingali, uy. Nakain ako sa akong apo. Buotan siya. Kasaligan si Cheryl. Asa naman tos Isabel? Nakontak na ba ka niya si Daden? Ay, matugo na ko. Hindi kayo nagkaagas tubig niya. Wala nuundahin ko na kaliko. Samot yun nga. Maudtuhan ko ini padoong sa syudad. Punaan pang nihit klik sa kinan ni Muagi din sa San Agustin. Pastilan ka di malas. Uy, yun na. Kanang nagpadoong din hinga paingon si kumbintaw. Si Cheryl ka na. Sa kituyo niya. Si Father Amaro. Maayo noon nga naayos. Cheryl? Oh, nasumo ka malagi din eh. Sumayato mo, ha? Father, dunay gipada si Nanay Irma para nimo. Mangga, unya, iyapod nga buot ipaabot, nga ugma ko no, dunay mo bisita sa parokya. Ang direktor man kuno to sa mga katikista, Padre. Oh, gusto. Gusto nito od hinumdum na ko. Nag-follow up tingali to sa service training nila. Salamat kayo, ha? Daghang salamat. Salamat kayo sa pag ni Cheryl. Oh, Cheryl? May buot ka pa bang isulti?
Ha, Cheryl? Ha? Sultihan ko ka siya sa akong mga damko. Maayo ka? Di na lang. Father, sige, di na ko magdugay. Salamat kayo sa imong panahon. Mugi ka na ko balik dito sa bahay kay may lakaw ka pabaya karon. Okay. O ikaw, pagamping ha? Pagamping siyang pagpauli. O palihog di kong ingon ni Nanay Irma nga dagang isalamat siyang gihatag ng mga mangga. Ingon man ang pagpahibaw kalabot sa meeting ugma, ha? Way problema, Father. Sige, ikaw pod, amping. Ato na ko. Bye. Amping ha? Ay, kabuutan ganiya. Buutan na kay siya. Pero ingon siya doon nakahasol diya karong mga panahon na. Pero sige lang. Siya umabot matugkad ko rin kini. Matugkad ko rakon sa mga problema niya. Noong sa man ko, nga naman ko, daw sa concern kay ko niya. Ambot pa yun eh. Ginoo ko. Sayad kagid sa kuda kong tinguhang alagkaran ko ikaw sa hingpit. O sa kilasing kasing gayon. Apan angay ko sab kay sulti ka nimo sa way lipod-lipod. Nga dibati kong tumang kabalisa karong mga panahon na. Labi na siya kong mga kasinatian din eh. O dibati ko nga daw sa madag ko sa mabihagon nga personalidad ni Cheryl. Ginoo. Ayaw itukot nga mahug ako sa mga pagsuhay. Ayaw intahon Ginoo. Gusto, mangandam na ko kay muadto na ko sa syudad. Nganong kita ugmang ko sa tuwang kahadlok. Nganong dili man ko makaharong. Bisan kani ang pagtanaw lang sa iyang naaw. Gibati ko ang tumang kalipok. Kung nganong si Father Amaro ang nahimong sentro sa akong mga damko. Di ko gusto nga makasa. Mama Mary, tabangiin taon ko sa kanunay. Iampo ko nga mamahimong tunay ug tarong ang akong kinabuhi. Dili ko buot nga makasa. Ug dili ko buot nga mo'y hinungdan aron ang ubang tao makasa. Pusa, tabangiin taon ako. Layo-layo ka na nga akong bihayon. Basa-basa lang ko ng newspaper. Saan kayo mabalita rin? Ginoo ko. Sa kabata na palgang patay. Panwa na'y kasing-kasing. Diyos ko. Kabrutal ko din eh. Kasalbahe sa mga taong mihimo ini. Pida. Kundi palang saha. Kung masakpan pala di mga tawhana, kaayag yung pamatyon. Ginoo ko taon. Naunsa naman taon ang kalibutan karon. Naunsa naman eh. Kining naa sa balita, dili kini binuhatan og tao. Iyawanon og linuog kaayo ang maugpuhan. Isabel! Isabel! Ngano, ma'am? Wa pa ba si Cheryl maabot? Pagluto na lang daan dito alang sa atong matimo para inig-abot makakaon dayon siya. Magbasa-basa na ako dito sa akong lawak. Sige, ma'am. Maatoon ako sa kusina aron makaluto na ko. Litinong oh. Kahumot ko daron. Naabot man ang diri ang kahumot sa gipig. Kuno ako masayop. Naghimo na pud og chiffon cake sinang Isabel.
Gutom noon ko da. Happy tagid maluto ng chiffon cake nga akong gihimo. Siguro gyud nga ganahan si Inday Cheryl nene. Ah? Hala, wa palibak ay. Niabot tagid si Day Cheryl. Ah. Nang? Ah. Hi, Nang. Kahumot sa imong giluto, oy. Ay, syempre, Day. Ay, ako na baya ni Day. Correct. Maugid bitaw nga ganahan kay ko sa imong cake. Yun na, si Nay Irma. Asa man day siya? Ay, Day, to asa iyang lawak. Kay murag magbasa-basa ko no to siya. Kinigid si nanay. Basa-basa gihapon, bisan og idara na. Pero maayo sa pinuon. Updated kaayo siya. Kay buot man gid ka magkat-on. By the way, Day, English to ha. Kumusta naman si Father, Day? Hmm? Ha? Ngano gud taon ka diha nang. Kalain ko yung tinanawan ako. If I know, kunahan ka niya, dili pa. Na! Ha? Ala, Day. Kundi pa siya, pare, Day, no? Parison kayo mo, Day. Nang sa pilpod, uy. Ako, iparis gud og pari. Kaya pagid ining nang isapel, uy. Mura mo po tag naani sa showbiz talk show. Oy, Day. Hala ka, Day. Silence means yes, raba, Day. Ay! Saba diha nang uy. Nang palihog na ako kato kang nanay Irma, be. Kay ako lay andam sa atong snacks. Eh? Ay, di lang ko mag-tell. We have the right love at the wrong time. Kinigid sinang Isabel. Ay. Magkutaw na akong juice. Sinang Isabel may sakit? Nang Isabel! Nang Isabel! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!